Nabateng Intensity 4 nga linog sa Cagayan de Oro City. Busa pipilasab ka mga estruktura ang nagadanyos. Si James Paulo Yap sa detalye. Humana sinati ang Intensity 4 nga linog kagahapong adlaw sa Cagayan de Oro City. Daling nang gawas ang mga tao gikan sa usa ka dakong mall sa CM Recto Avenue. Gani gisundan kini og aftershock pasado alas 4 sa hapon nga mitala og Intensity 1. Dali nga miresponde ang mga personahe sa CDRRMD, Office of the Building Officials ug City Engineering Office aron masuta kung aduna bay mga danyos sa maong establishmento. Kung naman tayo na-assign sa mga private o public nga mga establishments, natay unom ka teams sa District 1 o sa District 2 at ma-deploy. So ongoing ilang assessment karon. Samtang kaganinang buntag, gisuta dayon sa School Disaster Risk Reduction Coordinator sa PN Roa Elementary School ang maong tunghaan. Kahinumduman nga unom nga mga classrooms ang rekomendang pasirad-an atol sa pagtayog kaniadtong October 31. Tuod man, adunay nakita nga mga bag-ong dagkong liki pipila ka mga bahin sa classrooms. Ang atong division nagsige sila monitor karon mo nang gipaani ang mga SDRRM coordinator para mag-monitor kung unsay mga naabay mga new damages na pod. So nag-ask sila og report sa amo kung unsa imong nakita, then reported pod na dayon siya sa city engineer, sir. Hinuon pasalig ni Teacher Evelyn nga dili mapektuhan ang klase sa maong tunghaan. Sa karon, padayon ang assessment sa composite teams aron makapagawas og rekomendasyon. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.